Proper drainage system, warning signs ug barrier daptin sa daan pipila sa mga proyekto nga siguruhong ipatuman sa Department of Public Works and Highways sa Campo 4 nga sagad mahitabo ang mga aksidente sa mga sakyanan tungod kay nahimutang kini sa mga pangpang nga dapit. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sudlang sa 5 ka bulan, 5 ka mga sakyanan ang nahug sa pangpang sa Corbadahong dapit sa Campo 4, Bukirang dapit sa Talisay City. Mayo na lang nga may bato ug kawayan nga nasangitan sa mga sakyanan ug wa kini mahagbong paglahos sa pangpang nga may giladmon nga usa ka gatos ka tiil. Nitong Domingo, usa ka SUV ang nadisgrasya na usab sa dapit. Sa pagsusi sa City Toda o DPWH, ang kadangugon sa dan nga gabasa pa o gilumutan pagani tungod sa tubod mao'y hinungdan sa aksidente. Ang tubig nga paingon dito sa kanal, wa say outlet nga kadaganan ug asa sa paingon, pero nihunob siya sa ilawom sa daan. So paghunob sa ilawom sa daan, ang mga tubig adto na mangguwa tunga sa daan. Gihangyo ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda ang DPWH nga masugdan na ang pagpatrabaho sa dapit aron malikayan ang dugang disgrasya. May gibutang na nga warning sign nga slow down sa mga kurbadahon nga dapit ang City Toda niadto lang Lunes. Usapod sa mga nakita sa ganto, kuwang og mga road safety signages, no? Unya human nakita sa didto nga kuwang sad og mga concrete barrier nga gipamutang kilid sa mga pangpang. Gipasusi usab ni Tumulak sa mga opisyal sa barangay ang tubo sa water system sa mga mulupyo kun wa ba kini mga buslot ug may posibleng hinungdan sa kanunay basa nga daan. Samtang gipasidan-an usab ang mga motorista nga dili kabisado sa dapit nga maghinay-hinay lang sa pagpadagan. Uban ni June Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.